Gosh. Hello. Ay, what ba on? Ay. Kuyawan. Hello. Oh. Manawagan ko. Manawagan lang ko. 3, 2, 1. Maayong bunggag. Mayong bunggag, this is your proud bistak boy, Chito Samuntina. Manawagan ko. Ay hata mo proceed sa tuang episode, manghangyo lang ko kay kahibaw ba mo nga 80% gihapon sa mga galantaw sa tuang mga chit-chat episode sa tuang YouTube channel, dili pa in taon mga subscribers. Kung ganahan pa mo mulantaw sa programang Binisaya, makahimamat na to ang inyong mga paboritong mga bisdak personalities. Kung di mo malain, palihog og subscribe. Ni Anagyod. Di na nako padugayon pa kauban ang iyahang mikropono o ang iyahang gwapa kaayo nga scarf sa tinuod nga kinabuhi si Joselito. Si Joselito. Uy. Isosyal lang ako gamay ang apelido ha. Galolo. Kuyawan. Makalisang, no? Ato na lang i-English. Sorry. Hoy, sorry kayo ha. Walang katawa lang ko sa... Katawa lang ko og Binisaya. O yun imog maayo ang pagkahis ko. Nabaya iyang papa dire. Nabaya iyang tati dire. Si Joselito. Galolo. Hello. Wala, dili ka siya makahilwas. Kuyawan, nagitaan eh. Pwede naman na napag-English. Scarf. Avenger! Yay! Oh my God! May palakpak sa mga audience. Kuyawan, dihan grabe na naman sa unsa mga man audience. ang Sabi na yun, tao. hindi man mo pakpak. Uy! Kaya it's been a Di long man. time coming. Joe. Yes, Oh, nice diba? meeting you. Kuyawan, Jojo, nagitaan eh. Scarf Ranger, pa Joselito, day kay kang dako. Ang ibang yung kanin nila, magdagdaog naman sa kuani. Ang imong apelyido gyud Joe. As in mo, dyan nakapasikat sa ako ang way back sa ako ang college days. Mo nang Even sa elementary high school, kay unique man kung si siya. no? Ako na lang siyang i-take as kanang na ay rare. Oo. Kung sa kuan pa, kung sa tanong pa na bird's nest mananaw. Kay bogi unsa ako ra mo karaag name sa amo. Ngano ay Joselito. Joselito. The rest mga nindot ag mga name, Oo. social. Yung di mangita si mo kanang kailan mo ni Joselito? Kinsa man nga Joselito? Katong si Galolo. Na. Ana. Oh my gosh, nadyo kay funny experience. Anak kana bitaw magpalawan. Oh, si Di ba- Palawan. Kada palawan pawn shop ka na mag-claim Oh, ta. okay. Hala kay tawagon i-microphone ba na sir? Pag iyon, Joselito! Mo ditso jud ko ana okay. Uy Ginoo ko. Balik, di ba kun di ka mamina kay balik-balikon ba na? Pagkas pa lang host, ditso jud ko ana kay. Uy Ginoo ko mauwawan ba ta sa tong mga kauban. Samot nga night times bisag until now, murag maka samot nag okay tong mga tao nga nakaila ko nila, nakaila sila na kay murag okay, makaya ra nimo ana. Pero pag moabot ko sa mga laing, oh my gosh, ma-shock jud ko. Even sa ako mga followers magpadaog mga scarf. Asa name nimo? Mo sulti na ko Joselito Galolo. Hala. Joke ni. Nga na man jud sila mag tinuod ni. Halawan sa tayo mahimo anak kay murag bawa pangutan-an na lang akong parents. Pero kinahanglan proud again. Yes. Ayaw na siya goan na murag dalaan na lang gid siya o ganang murag katawin na lang. Katawin na murag lang. Mao na man gid na Maon siya. jud, maon jud. Mao na man gid na siya. Mao Pero naman. ikaw Joe, babain mo na gyud ka sa Ah, una murag pa lang. fetus pa lang gadahan ako kog lipstick. So ga-scarf na gyud ka sa una pa lang murag. Nag-start kog scarf, nag-graduate kog college. Ngano man na Joe? Mura kog makaingon kung siya kung sa Namoleksyon buhok na pa. jud ka. Muna akong crowning glory. Yes, kung scarf ka ron pwede The last, na. murag pila ka buwan ako nag-stop og kanang count. Pero katong mga siguro mga 3 months ago nag-stop ko 2,000 plus. Ginoo. 2,000 plus. Batikhanap dig scarf aning tawana. Unya, kasagaran sa mga scarf na gikan sa gawas. Kanang sa gawas man gud kay murag wear and tear. Kanang bitang murag kasal gamiton ni ilabay na. Next scarf kan mo dawat pa kagikan. Go, dawat jud ko wa koy problema kay ang murag fanatic ka jud kog scarf na. Ug di na gyud ka mahimutang, di ka kagawas ug di ka magsulob og scarf. Yes, Ana. kada gani mo palit kog isda datong. Hala wala kay nag-scarf. Ay, ang scarf gipangita sa mga tao dili ako. Kay murag mao na may Oh, imong mao naman pagkataog si Ja. yun. Oh. Pero ang imuha Jo kay ang grabe kay mga ana mo pud ka Ana, mastorya oh. gyud ay sa personal ba. Ngani nagkatsikudaan pa sa una na tanawa nagkatawa kong parents. Tabian na gyud ay kay. Sila na dyan mo testify pero lahi ning mga komedyante. Oo. Pag diri sa amo ang diri sa bay, Oo. hindi ko kaadyo Ah. not unless kanang na ay Unahan required kag kung diri. storya ana oh. Pero sa outside, give it to me. mauna nga ang imuhag yung trabaho nga before kami sikat na naka sa events murag ingon Nana ko na sa ba? events, nga mao po ni akong diri ra ni sa chit-chat na ko i-reveal. Oo. Host ko jud ko for pila ka years. 2012 ko nag-start og host. Ay, Then ako siyang gitago sa social media. Kay gusto ko nga na something in me. Nga kana bang inagawas, ala, mo-host ni si Scarf. Alam mo English ni si Scarf, nga Bisaya naman akong content nga na ba.
Mura siya kanang na ay akong gitago kay pa na ako'y element of surprise. Every Correct. time nga na ako'y event nga tuan. Ingan na. So mo Ang imong ginahostan events, kasal most debut, like kana kasal, debut, birthday sa mga bata. funeral, wala pa. Uy, si Bako. Wala pa. Wala pa. Wala pa. Ayaw sa ikaw Ginoo. Okay lang if mangutan. Pila edad ni mo, Ronjo? Na, kuyawan dito ani 34. 34 34 na ko. Oh, 34. Kuyawan Murag- dito ani. Mura pa mo ni siya bag-o ni graduate og Hello! Like and follow kay Like and follow. Pero 34 na ka. 34. Oh, I am the eldest of the 5. Lima mo kabuok magsuon. Ikaw ang kinamagwangan. Kinamagwangan. At ang tanan, dili Ah, pa tanan nakahuman gyud. Ang uban nag napahuman na naho tanan. Ikaw ang nagpahuman? Akong parents may nagpahuman na ho. Then ako na Ikaw ni ana. Kay lisod kaayo ko. man nimo day Diyo. Ay, Ginoo, kumura ko ma-emotional magud sa family. Uy. Wait lang, si Mama Magpapa, unsa may trabaho ni Mama Magpapa? Si mother magkuan maligya sa kunsay abot sa akong father. Ana. Si Mga bulanghoy, mga so farmer si farmers. Papa, si Oh, Daddy. ana, Naningkamot gid ka. Naningkamot jud para sa pamilya kay lisod kaayo ning dili jud ta kwartaan bitaw. Diya kana na ay syempre kanang na ay may mas nga kami poverty is not the hindrance to success. Tinuod kay daghan man jud pamaagi para maasenso ang tao. Kung dili kaya sa imong pamilya na may scholarships, di ba? So Gamiton nimong utok. ang nagpaskwela, nahisgot nimo, ang nagpaskwela nimo si Mama si Papa. Yes, pero sa college nitabang na ako nga scholarship program sa mga pari. Sa mga pari. Kuyawan Nga nag-maintain nimo, ko grado, Jo. something ingana. Kuyawan nimo Jo. So, Unsay mao na nahuman siya. nimo Jo? Tourism. Oh, kuyawan. So Sige, nag-tourism ka asa man sa sa Baiso Tagbilaran. Baiso. Tagbilaran. Kuyawan nimo Jo. So mo na uy. si Ja nga ang akong mga vlogs karon incorporated with the tourist spots sa akong background. Right. Kasagaran kay kanang murag di po na pwede kalimtan ang akong course. Kung nag-nice mo ko nga nag-travel na murag at least naka-promote ko. Something ingana. Ug mao pud imong contribution sa Bohol. Mao Murag ingon ana. So si Papa nimo kay farmer man siya kana manguha siya mga balanghoy, mga yun ana. So di ra gyud pod ingon makaingon ta nga enough ang inyuhang financial. dili jud enough si Ja. So mo na nga kanang silang duha pod magdahapos lang mga sideline sa kinabuhi. Niya ako pod kung unsay gihatag sa ako di man jud pod enough. Kung may tag-college ang Tagbilaran is Ginoo ko boarding house. Huy, Ginoo ko Lord boarding house unsaon na lang jud ni. Na pila ray mahatag nga allowance Ginoo ko sa una murag pila to mother akong allowance tadi to tadi. Akong pila to ka 250 300 diyan napay pliti 300 isa ka siman. diyan mapliti pa ko anang 300. So sa akong buhaton akong grabe jud akong mga diskarte sa una. Niabot jud sa point nga kaning noodles nga kaning quick chow kay mo man pinakabarato sa tanan. Ako na siyang daghan sabaw kay para akong sudan sa buntag uto hapon isa ra. Ingana si Ja Hindi mo subakan og gulay. dili na kay sa boarding house kawa maputay mga Mausab, mahal tanan kay paliton mo sa syudad. So wa sa kaingon katong mga panahon na Jo, wa sa kaingon yung nag self pity. Unsa may giano nimo, unsa na gadagan sa mong utok ato nga unsa man gihuna-huna ba nimo si Mama si Papa nga murag gi-promise nimo sa mong galing nga kinahanglan ko mag unsay proseso ato Jo? Actually ako before ko ni graduate og kanang high school nakaibaw na jud ko daan nga di jud ko ka eskwela. It's me, your auntie! Ang bagong idol sa diskarte. Kung magtungan ang mga kuan-kuan, Ang diskarte, Rexidol Forte. Mas paspas banat sa bugat ug sa dungan-dungan nga sakit. Rexidol Forte! Mas paspas banat sa upat. Unilab yan. Diyan mo to nihilak ko nga kay kanang dako kog dreams in life pero dili na usaon na pag-reach nga murag I don't have someone nga kanang to lift me up bitaw nga sige go kaningan usa may finances murag bagsak na lang ko dahil sa mga paggasto pa lang murag wa na murag imposible na jud ni so mo to nihilak ko nga na then mo to nga kanang si mother kay kanang close with sa kuan sa simbahan sa diha sa scholarship nga mo to nga na napakuan ko napasulod ko sa scholarship kanang na ay gitanaw lang grado something nga na examination something nga na so mo to nga naka eskwela ko nga sa ang pagpaningkamot ila murag collaboration mi sa pagpaningkamot kay lisod ka adyo imagine ang laging kananay allowance ingan to kagamaya nakayan siya sa isa ka semana napay mga amuton xerox photocopy damo to nga ang among lady shout out sa among lady nga buutan ka adyo kanang na ay
para makalami kog sudaan kay imagine kaning noodles Ginoo ko Lord na bitaw sa noodles kay naman ay unom ka buok pataba na ng isa murag 5+1 ingana mo tong hala magsige na lang ni kog ingana magmamatay jud kuan ni sa kuan mo to nga motabyog intang kog bata kay para makahotdog kog sudaan something ingana sa anak sa imong landlady mo nang close me kadyo sa mga landlady nga ingana nakagrabe din no pero ako ko'y mga pagmahay man kay nakasabot man ko sa among sitwasyon nga ang ako na lang gibuhat is unsay angay nang buhaton para makatabang ko sa akong pag-eskwela kay in the future makatabang pug ko for the rest of my younger siblings ug mao na to nga paghuman nimo giun sa man nimo diretso ka racket sa mga hosting unsa may nagtrabaho pa ko travel agency so nagtrabaho ka so nag-arrange kog tours nag-tour guide ko on my nag-tour guide ko then pag after ko nag-resign nag-arrange kog tours on my own so dito ang imong source of income ato ko nag-start sa source of income nagnegosyo ko little by little nga pero mo lagi to kanang dili pa mapaghihapon na kaya kay ang igsuon kay nahug mig doremi so sunod kibali na so ang sunod akong bae nagsakit ingani po ni siya ang ako igsoon nga bae kay mao man to ni stop og kanang na eskwela so ako nag-eskwela siya pa motabang na og kuan nagtrabaho siya sa mall siya po mo provide na og mga sana diha nga although dili enough pero dakatabang gyapon siya sa pag-eskwela mo to nga na domino siya nga pag ako na ikaw na continue mo to siya nga maka-happy kay tungod kay akong mga igsuon nga gipa-eskwela nagtinarong nakahuman nakatrabaho something ingana so nakahuman na sila tanan nakahuman nga unsa may mga kuan nila nahuman nanay nila engineer nanay maestra kuyawan kitaan hoy nakala later mo na patay muluto nato later mo kay natay sa HRM man sa una ka HM man karon sa chef something ingana so nana po ingon ana ang mga igsuon unya tungod ni sa pag ikaw may nagpa-eskwela, ikaw nakapahuman kag engineer, marag ana, lugod? Ana, marag na kaya na, oh my gosh, superwoman. Na times nga marag di ko ka-realize nga, hala ka ingana di ko ka super duper no, pero kanan ay like sa imong giingon bitaw sir kanang nay mo appreciate mo karon hala uday no. Kanang looking back hala nakaya na ho na nagiun sa to na ho. Kay lahi man ko kay goal driven ka adyo ko. Like katong pag after nako nagtrabaho sa travel agency, ningon ko sa akong self nga dili ko mouli sa amo nga dili ko ma-manager. So mo to nga it took me 3 months nga gikatulgan na lang lugar. Kay di ko gusto nga muuli sa amo nga wa koy napakita nga oy manager nako something na. So mo to nga pag uli nako diri, oh my gosh, na managing director jud ko. Wow, dili lang manager, managing director yun. Sa usa ka negosyo nga na. So mo to nga kana mo to nakapa-eskwela sa akong igsuon. Before ko nag-vlog kay nag-start ko vlog di pa nag-tour guide ko sir ka ng 2012. So kato si jang akong mga vlog datong time kanang char vlog ra bitaw sir kanang bitong nay wa poy mananaaw mga 200 lang. Basta kay naalay ma-vlog ko vlog. Ang hana mo jang mindset adto is nalo koy ma-store sa ako ang mga memories like nag-travel ko aning lugar ma-post lang sa Facebook at least na-store dito kay naay chance nga ang cellphone maguba mapuno diliton. Diba? So, akong i-store sa Facebook tanan akong mga laag, mga pictures nga mo to nga nag-trend ko kay pandemic vlogger man kunuhay ko. So, pandemic superstar. Ay, kuyawan. Hala, paglami lagi ng paminaw. Pag 2020, adto ko nag-trend. Right. Kay, imagine, 8 years of patience. Nga, wala dam halaka. Kung na-boring ko, kung napulaan ko sa akong gibuhat, wala. Way magsaba-saba ron. Way magsigit-singgit, way magmanawagan ani. So mo to nga nag-trend ko pag 2020. Unsa man to ka panawagan dito ka nagsugod panawagan ana. Panawagan pag ingani man ni siya. Naay microphone sa akong pag-umangkon nga nabilin sa amo. Wala ko mauli kay kanila laging unja-unjaon. So mo to nga hala na may microphone. Katong pag March ang lockdown, April man ko nag-trend. Mo to nga hala na may kamunggay diri sa amo ana sa ubos ipakita na ninyo guys. Na ay kamunggayan diri sa amo kay mga vegetable garden nga naupaw na kay pag pandemic man good kanang dili ka pwede nga moadtog laing lugar. So the only way nga makakaon kay is nas imong backyard, front yard, kung sa imong natanom diha mao ra na ma-harvest nimo. So ang gibuhat na upaw man ning likod sa kaning kamunggay ay manawagan ko, nag-formulate pa ko. Sige, manawagan lang ko, be. Hindi, diretso na ni. Manawagan lang ko sa nag-upaw sa among kamunggay, nga ali diri, kay ikaw na po, akong upawan.
Nagbabanta ang tag-iya. Dagasalamat. Ingana na kasimple ako ang vlog sa una. Di pa itong syagit-syagit. Medyo ni-level up na to siya para to intensify. Exactly. Diyan mo itong, hala, kanang nidagan og murag hapon man tanong gi-vlog, niabot og gabi murag 3,000. Hala, nalipay nako kay sa una mag 1,000 kay murag feel mo kay famous na mag sa among time ha katon mga 2012. Hala, feel na kay famous na gadyo ko sa mga 1,000 na pagka 3,000 hala, murag maura ko moagi dali sa amo kay mga Kung sila na mga magpa-picture. Kaya nga na ba? Ingala akong thinking before sa, hala kasikat na di ko sa, oh my gosh! Kananay, natinga ako kay, grabe naman ang notification sa ako ang Facebook. Hala, daghanag ni message, ato ko nakahilak kay murag, ako ga-expect, kanang, wait lang, ano nakahilak mo ga? Nakahilak ko, oh my gosh, ano to sa ako, nakahilak ko kay, kanang to, coming from other people nga wa kailan nimo. Gi-appreciate. Gi-appreciate ka niya murag wala ka nganong gikan man sa laing tao. Right. Something mura po ako aba, mura po ang hala coming from other people kung ano man. Mato ka nga hala grabe overflowing ang ilahang support. Pero karon Joe, full-time content creator na ka. Yes, pero full-time din. Kato mga businesses na before naagyapon to. Unsa may mga sa travel? Wa na ko sa travel. Unsa may businesses ni mga na ron? More on kada na ko mga chainsaw, may nga na so, mga direct selling, something nga na. Naagyapon si Jack, napagyapon yung mga tao nga nag-run for that certain business. Something nga na ba? Alo ko yun, Joe. Kaya mo nagtapuan ba kung kanang negosyante, good? Kanang gusto ko ka na bang okay, kanang okay na ko negosyo, okay, ikaw bahalaan na ha, ikaw take-operate, ikaw na bahalaan na. Nga na si Jack. Pero sukad nga nahimo kang ilado sa social media, dako nagit pug kausaban imong kinabuhi, Joe. Super duper. Karon di ba pa ka. Nagpabahay ka jud ko. Kanang before ko nagbahay na ko nga kanang bahay ako siyang ipauwahi. Kasagsagan sa akong pag-vlog ako pa man gipa-eskwela akong mga katong nabilin nga igsuon nga kina mga manghud na ho, kinamanghuran. So sa pag-pandemic tayo, sige ako i-continue sa ninaho. Ang nahitabo magudaan ni, ang akong dreams nga gusto for myself, ako siyang i-sacrifice. Unsa imong dream for yourself? House. House jud kay never me nagka-house nga murag kanang komportable ka ba? And kaning nga house is dedicated sa ako ang parents kay. So it's not just a dream for yourself, it's a dream for your parents. Kay nganong parents and me man. Tungod kay single ko and naa jud chance nga ako yung mag-atiman sa mga parents. Hello. Something nga na nang gikuan, yes. Mo na nang gi-accept yun. Kaya ako magud sir kanang futuristic adyo ko kanang for example akong gibuhat karon mabuhi ba ko ani after 5 years. So nag-prepare ko for the next. Ingana ko ka futuristic. So kung ako na siyang gi-tan-aw daan nga amo ni may tabo for the next. Mo nang ako mayon ko nila nga wa jud koy ana mo tay mga ambitions in life nga murag kanang medyo ay i-delay sa. Pero ako jang gingon nila nga maningkamot gani mo pag inagtan-aw gani ninyo nga murag sakto ang inyong direction and kanang nay mag-ampo pug ka of course. Then ma-achieve jud nimo kay so far sa akong mga kuan imagine 8 years nga nag-trend ko. So, ingana jud ko murag nakoy natanaw ba nga ay kanina bisag dili pa karon at least nga in the future murag na jud saktong kapadulngan. So sa imo ha gina-manifest gyud nimo. Gi-manifest jud na si John. Yung murag gina-claim gyud nimo nga it's gonna happen. Mahitabo gyud siya. Yes. Importante gyud ay. So pero ang ano ha is dili enough ang manifestation pag tuo mong gyud sa tawo nga murag mahimo kong dato. Sige ra kay sultig mahimo kang dato pero wa man sad ka nagkugi, wa gyapon polos. Kaya ang manifestation i-claim nimo but at the same time imo ginahatuan. Mao na imo ginabuhat, Joe. Pero mangutana ko, Joe ha, aside sa kabalo man gyud ko nga gina-prioritize ni imong parents, imong family, no? Mao mo ginabuhat ni Joe. Pero para sa imong kaugalingon, for myself, unsa may imong aspiration for yourself gyud? Basta ako happy ko sa akong family. Murag kontento man ko nga makita nga happy sila. Then karon kay nahuman naman ko sa akong igsuon. Kanang siyempre nagpalit na sad ko og mga yuta. So nanagit kay mga investments pod nga namalit kay properties. Kay before ko na kaning buy man gud mo siyempre mo depreciate. Right. Murag maka-proud mga nakay buy pero akong gibuhat no dili sa ko mag-buy karon. Set aside sa lang na yuta sa ko. Yuta sa ko kay akong igsuon kay nag-dream ko nga makayuta akong igsuon gipa-eskwela man ako sa and that's a good investment kung nagtinarong imo igsuon ug so far okay man so far man gyud nagtinarong man sila 100% so mo to nga kanang rewarding nga naka-graduate rewarding nga nakatrabaho then mo to nga nakakuha na kong yuta mo to okay nag yuta buy na sad ko mo na pinaka-last nga
kanang murag last of sa bucket list aside sa traveling kay ganahan ta mo travel every now and then pero kani gadyan mo dyan maka-fulfill sa akong dreams for myself and for my parents mo nang gidako po na si Ja kay ako mga igsoon anytime pwede makakuan diha Marag ano siya pang pamilya gid. Pang pamilya. Guys, welcome to my garden right here. So welcome kamong tanan anytime ha, anytime. Bisag kinsa jud pwede mo ari diri bisag wa ko diha kay akong family diri very very welcoming na pud kaadyo. Naanad na mis mga bisita bisan kinsa sa una pa. Daan pa sa una. So mo si Ja, mo ni maabta nimo diri. Daghang mga tanong. So kung fanatic kag mga tanong, malingaw jud ka, ma-happy jud ka kay bugnaw ang palibot. No? Layo sa chismis. Yeah, diba? Nakanet lang siya kay karon summer, grabe ka init, masunog jud ang mga dahon kay mga arty maning mga ornamentals. Kani siya sir is ko ani, Black Majesty. Kay mo medyo pointed nga murag elongated. Kani siya is Royal Queen, murag magtambok nga pagka-heart. Kamo ni ako mga Black Cardinals. Actually, daghan pa ni kayo sa una pero karon muli gamay-gamay lagi kay katong na maligya like pag pandemic days. Mo na ako mga Black Cardinal, mga tricolors. Mo na akong payag. Dari, open na si Ja. Open na si Ja. Yan, kay dari may mga mga preparations sa mga okasyon sa pandiha. Then naka-realize naman pod ko nga, murag kuwang man. Wa tay lutuanan, wa tay hugasanan, diri na pod. Sumoto inyong gibo. Wala ni si Ja. So yawan kita. Mo ni si Ja. Hilas-hilas nga ako okay na, dili kay mura ganahan mo kung overlooking. So dili ko magsigit-sigit. Anak pa. Pag ko anak kay mura ganahan mo kung tulay kay gusto ko nga manag-ija kog live shipping. So diri ta ako masigit-sigit. Manawagan lang ko sa mga utangan diha pamayad na mo. Ay kog labda ha. Last call na ni. So mauna ni ang mahimong puhon. Tama di ba? Muna na siya guys. Maka-happy ka. Kana makita nimo ang imuhang abot sa imong pagpaningkamot. Anak ang gid na. So mo nang keep dreaming guys. Ayaw gyud undang, no? Kay the moment ka muundang ka, pilde ka. Pero kung pangutakisa man tong lalaki diha. Ay kani, mo na akong future. Okay, so maon na siya guys, ang ato ang gipatukod nga kanang gitawag na tog mansiones. Pwede ko to mansion. Ipakuan lang ba superlative na okay. Char lang ba? So mauna ni siya guys. Di ba? So kani ipa-season pa ni siya so wata naka-continue kay kinahanglan man si Jag ipabilin si Jag ingan ani for 1 month. Nga dili tandugon. So mauna ni si Jag nga kay ganahan man kung kana na ito story akong the story kanang medyo hilason man ta sa part nga kanang ambisyosa. Sa gusto ko na ako tiris-tiris sa iba mga una ko. Sumo na dito. Mo ni sa nimong pako-pako dili nga mag-agi. Nya gusto pod na ako nga maabot ang time nga kumahuman na ni siya diha na pud ko manawagan. Sigit-sigit lahi na sa ijang setup. So dili man kuan naman unfinished pa man ni siya guys. Still working on sa ato ang dream nga makabalay na kita. Na kani din siya guys, ako maoy nag-design ani. Na kani akong gusto nga ingani ang forma, nagpa-drawing na ko sa akong uncle nga shout out ni uncle nga kanang ay maoy nag-drawing jud nga kanang murag kuan na jud ba, pang malakasan na. Pero ako nagbuot ani ngani dyan. Ako pod hands-on ko sa trabaho ani kasi dyan. Pero makatana ko Jo. Unsa to yung mga butang sa una Jo, katong murag kinabuhi ninyo sa una nga while gadako mo nga makaingon ka karon if i-compare nimo ba nga murag lahi na ang dagan sa kinabuhi. Lahi na ang tagad sa tao. Kay pag kuan di ka no, pag pobre di ka no, unfair ka jud di ang life. Ngano man Jo? Kay kana bang kung nay mga event, kung Ginoo ko na nasad ni. kung nay mga event kanang set aside ra mo. By events, usim pasabot, reunion, birthdays, something ana. Kanang mga vlog na nga kami mga pobre himo namin ting hugas og plato, my gosh. Tinuod na. Tinuod na siya naka-experience ko ana. Ting hugas kami mga pobre pero karon wala na og gidibdib siya karon. Pero kana kay bawo ko nga kasagaran mo ko sa akong vlog is general. General akong vlog about chismosa, about silingan, about mangutangay, about kanang ay unsa pa na diha nga mga topic in general siya pero one of those naka-experience ko. Pero wala nagpupug ko yung mga hinanakit. Wala murag out na siyang gi-lift na lang siya ba. Gi-lift na lang siya pero aw siyang gi-content for the sake kay bawo kung daghan makarelate. Munang uban mangutana sila nga okay ba mo sa inyong silingan? Gaaway mo? Dili jud Ginoo ko. We're super for content lang. For content lang siya, for content. Gidala to nimo samtang gadako ka. Yes.
Unya maragi unsa man to did you make a promise nga Ako gi-motivate more akong self na ay dapat maningkamot ka jud ka. Kay kung muna ako karon kung nakoy makit-an nga murag medyo galison murag samot ang makaon-kaon di ka jud ko maingon nga uy ipauna ning mga kuan ha kani mga bukot-bukot kay wa koy reason nga mag-ingan na kay niagi ko ana oh my god niagi ko ana mo to ko nga mi ko sang assistant nga day kanang basta na gani mga ni pagkaon gani sabay the moment ganaan na usa among kaon diri kaon na sa tanan yes ingana si Jah yes kay kay Ginoo ko may pila na kaluha ni agi sa akong mata Ginoo ko makasuway pa mi taga amig panos kaon lang gyapon mi kay wa may choice ngana katingon nimo ba nga pahugason ana unsa ni paryente ana paryente ang pinaka worst magud paryente masakitan ka kay paryente sila may makasabot sa imuha gidoon pa hinuon ka ingana ba paryente Ginoo ko Lord Jesus Christ pero kay pwede maka mo forgive jud pero di jud ka kalimot bisag unsa ako no matang magway ka nagday kaning nana puding cake mo katong ako nag milestone ko sa ako ang nag 500k ba ko adto day followers ni kog day kaning nga cake kay mao man ni akong gikuan sa una kanang wa gani na pero karon kay gihatag sa ako mga sponsors something nga naman wa man ko nag-dream ani pero karon niabot ni sa ako siguro kay naning kamot ko kay niagi ko nga wa ni gihatag sa ako gipagkait ni sa ako sabi nga na ba mo tong day daghan kog cake oh my gosh mutan ako maghanda mi sa una kami every time nga maghanda mi diri sa amuan mi kung hala sa una kay wa tingani nga na bitaw tanaw oh my god gaay glass ko kay pwede ko makahilak jud gyapon ka basta family ko kay mao guna pinaka core sa akong pagpaningkamot kay kung wa kay family nga kanang rason nganong naningkamot ko karon siguro asa na ako gibutang sa Ginoo karon di ba so mo na nga every time nga maatamig mo nagday wa pa mi kasuway ani day karon sir until now kani wa pa ta kasuwayan ako vocal ko wa koy pakialam kung ignorante ba kasuwayan pero kani this is my life kanang wa kasuwayan ni wa pa kasuway spam wa mi even kaning tinapa no halaka kaning tinapa sa una kaning salmon nga kanang dako bitong tinapa ba na sa inyo kanang sardinas tinapa mo ko sa amoa kaning sardinas manggod kaning dagko feel ako kay basta maka sardinas na gani mi kanang dagko magdato na mi as in kanang hotdog makaingon jud kog dato mi ana na kanang na ay sardinas nga butangan og suka, butangan og asin kay pito mi kabok dya isa ra mo ma-afford. Da pito mi mangaon. Butangan og suka para managhan, butangan og asin para murag medyo mulami-lami kay ang suka alon mura magmalain. Butangan og asin kay para manamnaman pud mo na asin-asin gamay. Ingana gajud mi ka, uy Ginoo ko. Muto nga katong kas-ab itaw nag-vlog ko, happy pa kay guys. Mga unta nag-reminisce ko sa akong mga sudan before nga hal tunga sa akong vlog kay nakahilak man jud ko. Nga wa tuyo kay tungod kay naigo ko sa akong kagalingon nga vlog. Something nga na ba. Murag karon nihilak na lang ko kay tungod kay ako sang gi-remember as kanang murag victorious na siya nga kuan ba. Nga sa aho ang murag halak ka sa una kay aho ra ning gisud-an kay wa ko choice. Karon ako siyang gisud-an for the content. Hala no? Nga ako siyang gibalikan. Something nga na ba? Pero say lami pod biya na ingon ana. Kato bitawng feeling nimo nga ay mong pagkaon kay pang pobre, mo puy lami balikan nga kaonon. Kay ganahan ko pinobre pod kay kana laging healthy. Unja kanang na ay makamingaw. Kana bang hala sa una kay happy naman ko sa mga gagmayng butang. Pero as we grow old, mao jud ni kanang ma-realize nato nga as we grow old, murag what te kwarta mo di na jud ta malipay. Uy, murag bag kanang nay, hala murag mani-mani na mga jud. Pero sa una, nganong happy ko sa una nga gagmayng butang. Mo nang karon mo nga every time nga magsud-an kog tuyog oil, hala ka happy man ko sa una nga ingani ra akong sudan. Nga na ba? Pero karon kay murag lahi na gadget ang kwarta gadget ay makapausab gadget sa imong usahay mindset pero dili na ta magpada. Pero ang kwarta jud kanang somehow party gadget sa imong pag-grow. Something nga na ba. Mo nang magsud-an kog kanang nay unsa pa na diha. Hala mo man ni ang kuan sa una. Mo nang kana mga sardinas na ako sardinas gyapon. Nagyap ako sardinas. Kay kanang ay nagadget times nga sardinas mo kay mingaw ko ani. Nga na. Hala no? Katong imuhang mga paryente sa una nga igora mo kana wala kay magitarang og tagad. Ay kumusta na sila karon? Okay lang gyapon ilang life. Kay ako kun di mag-wish og kanang ill sa kataw kay. Pero okay na ilang pagtagad sa inyo ha. Okay na. O ako pod kay kana kami ingon tag kill them with your kindness ingana ko.
Very nice. Ingana ko nga pagkatao Very gadget. nice, Ingana very gadget nice. ko. Kay kana bang na ay siguro di na pa ta sa kasi wa pa ta kay boss ilang life o sa ilang naagian before basig wa ta kay boss jud sa ilang mga naagian mo na nga ako pag na ko makitaan nga mo na something wrong asa gud na i-dig deeper ko nga nang ingana man na siya. Kay nituod jud ko nga why taong gipakataw nga dautan. Why taong gipakataw nga dautan jud. Tungod na sa imong environment, tungod sa nahitabo sa imong kinabuhi, sa experiences ba nga nakaapekto sa imong mindset nga ay imbis kay ingani ko, gingani man ko ni Dia oy. So murag nausab na hinuon pod imbis kay okay ra unta na to. So tungod na sa mga circumstances nga naingana ang usa ka tawo. Mo na ako ang gihunahuna jud. Pero kun ni Joha, daghan man good, for sure daghagalang tawo nga sama si mong nagian nga kanang gaskwela sila kay daghan man actually chat na ko nga call tagay mig motivation call bi gaskwela mi galisod mingon ana. I think ikaw ang perfect yun nga tao nga muhatag og advice nila Jo kaning mga ga struggle sa kinabuhi ga eskwela nga kung siguro gipanggutom na ning uban na samtang galantaw karon kay wala sila pampalit nya kinahanglan gyud nila magpursigi og eskwela kay para gyud kinaasad sila aspirations in life and gusto nila makatabang silang pamilya sama sa imong gibuhat. Unsa imong gusto itambag nila Jo? First jud is kanang kung unsay naagian sa imong kinabuhi karon. Gamita si Dia nga kanang core nga mas maningkamot ka, mas ma-motivate ka. Kay moabot ang time nga kana bitaw makapuyon ka sa kinabuhi. Kapuyon man jud ta maningkamot samot kanang walang-wala ka. Maglisod kag start kung walang-wala ka. Mo na nga kung unsay mga resources nga naa sa imong palibot gamita na si Dia. Gamita jud na si Dia nga mga resources kay moabot ang time kanang imong kakugi na isa ka tawo nga makakitaan na nga makita pod ang imong pure heart nga kanang na ay maunay willing motabang sa imong halik sa ahoa naggihilakan na naho ang pag-eskwela college pero tungod adto nga certain moment nga murag naa gid gihatag nga instrument ang Ginoo naa jud ihatag nga instrument ang Ginoo mo na nga do well sa kung sa imong gitrabaho karon and accept kung unsay mga nangabot sa imong nga mga blessing be grateful jud kay kung di ka grateful sa imong kinabuhi mahimong miserable siya tungod kay bisa pagdako na imong na-achieve sa kinabuhi baliwala si Dia. Kay ngano malaging kami sa una bisag ingani ra among sudan, ginagmay ra among sudan, pinubri among sudan. Ngano grateful man gihapon mi. Ngano naka-survive mi. Tungod kay ang di ba dili man makumpleto ang usa ka butang kung way mga gagmay ko di ba kanang ginagmay nga mga details ba. Di man mahimong motor kung way mga mga parts. Mo na nga importante itong magtigpi ka sa mga parts para mahimong buo ka. Palakpakan na to si Joselito B. Pero gusto lang nako to gusto lang nako to i-reiterate yung giingon nga. Kanibitang when you have the heart, a grateful heart. Dako kay maski ako sa tanang butang grateful gyud. Mao na perminti akong ginasulti sa akong mga kailanga. Mas i-bless ang tao nga grateful. Itabangan ka ginagmay kabalo ka nga kay kung if someone is helping you, dili tungod kay sobra-sobra ang naa sa ilaha, but because they feel na kinahanglan ka nga matabangan, be grateful. Be grateful. Magamay, madako, be grateful. Tinood. Magpasalamat. Kanabitang mapasalamat. Ang tao nga mapasalamaton, ang tao nga kahibaw sila nga, kanabitang dili po siguro nilalim, nga gitabangan ko niya. Be grateful at all times, kid. Promise, layo kay kag maabtan sa kinabuhi. O ayha na lang tamahuman, Jo. Bluetooth mode. Kung naa kay panawagan, kung naa kay panawagan nga related sa imong nga istorya sa imong kinabuhi sa programang Binisaya, unsa ang the greatest panawagan ni Scarf Venger? Manawagan lang kos naglisod diha. Padayon sa pagpaningkamot na unsa, daghan pa bayit ag bayronon, daghan pa tag utang na unsa. Maura tay kog bikla ha. Daghang salamat. Sa programang Binisaya, chit-chat ato ni Scarf Venger, Joselito Galolo. Yes! Magka-perfect. Salamat kaayo. Amazing Zimong. Happy kaayo ko. Mas labaw kong happy, Jo. Ako mo na akong